Gisugda na ang vote counting machine kon VCM Roadshow sa Comelec Talisay kaganihang buntag. Ania ang report. Pipila ka mga botante sa dakbayan sa Talisay ang misuway paggamit sa vote counting machine kon VCM diri sa usa ka mall sa Talisay City. Tagsa-tagsa silang gihatagan og mga balota ug ilang gi-shade ang mga kandidato nga gusto nilang butaran. Pagkahuman ang voter mismo ang mi-feed sa balota sa VCM. Unya may issue kini og resibo sa mga kandidato nga iyang gipang butaran. Nalipay ang mga Talisaynon ilabi na ang first-time voters sa gipasiugdahang testing sa Comelec. Suma pa, dili na sila maglisod unya panahon sa eleksyon. Okay ra, bisig bali-bali yun. Mausod gyapon ba? Makatabang man siya pero mas maayog yun nga magbinantayon pag yun tak. Giauha ginoon sa Comelec ang mga botante nga kinahanglang makahibaw silang daan sa ilang precinct o cluster number aron hapsay ra ang pagbutar. Ang VCM Roadshow sa Comelec Talisay matapos karong Marso 4. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.